Sobra 35,000 kapesonahe sa Safety and Security Cluster ang i-deploy sa mga aktibidad alang sa month-long nga pagsaulog sa Pasko Fiesta 2024 sa Davao City. Din opisyal na nga magsugod ugmang adlaw. Ani report ni Argil Relator. Nagkatapok ang mga representante gikan sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno nga sakop sa Security and Safety Cluster sa Davao City sa gipahigayong send-off ceremony alang sa Pasko Fiesta sa Davao 2024. 35,386 ka mga personahe o 1,041 matag adlaw ang ipakatag sa nagkadaiyang venue kung asa ipahigayon ang mga aktibidad. Una ang deployment, giblisingan ang mga personahe. The urgent need to redouble our efforts to maintain the atmosphere of Christmas in everyone's home is calling us to perform well, to serve and protect the community. Gawa sa downtown Davao, hit sa sasab ang security measures sa mga distrito kung asa dunay pahigayon ng mga kalingawan ug sa bukirong bahin alang sa pagpanghatag og regalo sa mga lumad. Gisiguro sab sa Safety and Security Cluster nga dunay Division of Labor kanila aron matutukan ang ilang katungdanan. We have a lot of activities na dili dapat suluhon ni pulis. Remember, ang gusto no may tabo din ni pag-abot sa traffic, wala mo'y dapat problemahon. Iyahan na ni CTTMO. Ang atoa, suportahan lang nato si CTTMO. Double time na sab ang pag-install sa mga Christmas decor sa San Pedro Square ug sa mga Center Island. Adlawng Huwebes, November 28, ang opisyal nga pagsugod sa Pasko Fiesta. Pinaagi sa paigayong Danag sa Davao o lighting ceremony ug ang pag-abli sa Pasko Fiesta alas 6 sa gabi sa Rizal Park. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.